everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Hong Hong ni Marua. Oh, may maning. Yan ang atsa. Oh, Padapli na. Kay gubong ko ka ng maong pultahan. oh sige, sige, Gabriel. Gumabultahan. At saan ni? Sige ba? Sige ba, Gabriel? Kini pa. Ah! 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 Naunsa ka? Dahil kasakit sa ko. Ha? Gabriel, sabi ko ba ito? Sakit ka na mo. Noy! Si Marla! Pugni si Marla! Kasakit! Saan ko siya? Ano po ganyan ko siya? Naunsa man siya? Ay! Di kasakit sa ko! Gabriel! Naunsa man sa mga mo ko? Kasakit sa ko! Marla! Ikaw ba ka na may katawa? Marla, abigin kinipultahan! Gawa siya! Gabriel! Gabriel! Dili! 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 Gabriel! Asa ka ba ingon? Gabriel! Wala siya magkanto sa kasakit siya ko! Di kasakit yun. Kinangang makapalayo ko. Kung din sa pilya. Saan ka kami? Tunay, ikaw na. Nausa ka? Dito nagikan sa Villa. May nadabo ba sa Villa? Tunay, lakaw. Tabangin sino'y maning nga makuha niyo si Marla sa sa kwarto. Unsa? Ngano? Nausa man na si Marla? May nadabo ba ni Marla? Lakaw na, ayaw na paglangan. Ipagawa sa Villa si Marla. Oh, sige, sige. Kaniyot lang, Tunay. Unsa pa, unsa pa? May lain ka pa isulti? Ayaw yun pahikap ni Marla. Unsa? Unsa ko nang gitampan mo na ako? Basta tumana lang ako gisulti ni mo. Ay yun pahikap ni Marla. Bisan sa kamot na lang. Unsa? Di kasakit. Paligtasan. Lakaw na. Sige na. Luwasan si Marla. Lagi ka sa demonyo. Sige na, Tony. Unsa demonyo? Lakaw na. Oo, sige, sige. Kalma lang ha, kalma. Sige, relax lang na. Aray na ko. Demanding ako gisulti ni mo. Ay yun pahikap ni Marla. Labi na ang paghawak niya. Marla! Marla! Unsa may hitabo ni mo diya sa sod? Anak! Hawa niya! Iguan! Oh! Marla! Dili ka si Marla unsa? Ha? Kinsa ka na sa sod? Giunsa mo si Marla? Oh. Marla, gawas na diha, anak! Kinala makabiyatan din sa Villa! Gawas, Marla! Anak, kung sinita mo ni mo! Gawas siya, Marla! Gawas! Ni Maring? Unsa nito mo din eh? Ha? Ganon, uy, ganon nagtao pa ng aksad diha sa pultahan. Oh, Tony man to ang ngani mo, no? Oh, tunay ko, tunay. Oh, sige, Tony. Gumpa kita pultahan. At saka, dali! Pero, yun na, ganit lang. Ngano man? Nasa sol si Marla. Ug may nahitabo niya. Usa? Oh, usa ko di. O sige, ako niya chon. Qualdre, nga chon. Marla, gawas na niya! Marla! Nga nawa naman ka mo tingog! Chahon tani pa. Oh, Kasakit. Lo! Lo, hain man ka! Lo! Isa kong kwarto. Lo! Lo, tabangi ko. Manang, niya sa ka din sa kwarto ni Lolo. Gabriel, ano, siya baka.
Naamag ka, Gabriel. Oh, Nag-ingit manggod ka. Sakit gi kay ako. Lo, tabangi ko ninyo. Oh, Nausa man jay ka. Oh, nakitaan ba ni mo si Marla? tuwa na sa Sevilla. Kasakit sa ko. Ano nagsige ka magbuhi ka ng imong Ay, sakit. Lagi ko no ang iyang Tabangi ko ninyo. Murag ituslok og dago mga akong utok. Sakit Unsa? kayo. Kanusayan ka na anong sugod, Gabriel. Uman ko gaksa og kumuta sa buhok ni Marla. Lo. Ingon na dali, higdan dali. Kinalang nga mag-ampot, ha? Higdan na. Salamat kayo nga nauwahin na ta. Mausap na nga ako pagtuulo. Nga nauhay na ta sa pagbabag ni Maro nga mabuhi pagbalik. Higda una! Higda. Sige, ayaw niyo paglihok. Sakit kiki ako ulo. Ayaw paglangas. Kay mag-ampo kita sa kinasing-kasing nga pag-ampo kang Iso Kristo nga anak sa Diyos. Nga ayuhon kanya ng imong gipati karon. Kasakit kilo. Murag giukay nga ako utok sa kasakit. Ta! Na! Oh, Nabli na bultano eh! oh, Marla! Marla, anak! Marla! Marla! Marla na unsa ka? Oh, Sumay gibuhati mo? Ha? Marla! Ganun mo ka magbihok ka ni Maro. Oh, nagunit ka lang. Oh, munyi kang paraptod ka na. Marla? Unsa man gibuhati mo? Namarang ka? Unsa? Marla! Unsa man ang munyi kang imong gigunitan? Marla, unsa ba kinita mo nimo? Giunsa ka ni Gabriel? Si Gabriel. Ay naman si Gabriel. Bibiya na siya, Marla. Oh, gisakitan siya mayo siyang uho. Mga tana ko, nga nung nagkunit magkaanang munyay kang parapton, ha? Oh, gilabay na nimo ang munika. Nga naman to? Ha? Kuan. Ambot. Marla, dali na, anak. Mamiyaw natin ng kwarto, ha? Dali na. Oo pa. Dali. Sa maning kwarto, ha? Anong kangiyo ba dito? Nagkatag ba ng ubang mga parapton dito? Sa maning munyay kang ngayang gikulitan? Uy, may dago manay kini? Gabriel, siya man. Sakit pa paghihapon kay imong Lo, kalit lang kawa ang sakit sa kumo. Unsa? Kakuyaw, good anak. Tinood akong gisulti man. Kalit lang migaan ang akong Gabriel, unsa man ginahitabo sa imong pagsunod ni Marla dito sa villa? Lo, kuan, kining So ginlimi. Kung unsa'y nahitabo, Gabriel. mura ko gibarang ni Marla. Manang, Unsa? Siya! Nganong Nga nung nakasulti nakasulti ka? ka man nga anak, Gabriel. Dili tingali maayo nga magpataka na lang kag basa sa kahimtang ni Marla, Gabriel. pero mauna ang akong nakita. Kay unsa may imong nakita, Gabriel. Kalit lang kong gigakos o gihagkan ni Marla, lo. Unya, Usya. Lahusya. ug samtang gihagkan ko niya sa ngabil. Unya. Kalit ko niyang gigunitan sa buhok. Unya. O gilabnot kay. Unsa? Unya, human ko ni hagkay. Unya, unsa ito? Gitokmod ko niya. Ug kusgan kay siya nung... Mong nalagpot ko sa iyang pagtukmod ako. Uy, Kusgan? kusgan? Ulo, manang. Kusgan kay si Marla. Gusto ka, Gabriel. Wahi na gyud ti hayta. Busa kinahanglan nga mangandam na lang ta sa sunod nga mahitabo. Lo, nabalaka ko ni Marla. Kung nabala ka kaniya,
Tabangi ko pangita sa nagising pahina nining diary ni Lulu Kirma. May nagisi ka ng maong dayari? Lo? Oo. Klaro kayo nga gilangkatan nig mga pahina. O kinahanglan nga ato kining makitan. Kay tingalig tuwa dito mahisulat ang taming nato batok sa mga barangan. Oy, unya. Unsa man kahintay na hitabo dito sa Bilya. Sige, dagat pa, Marla. Dagat pa. Kinala magkapalit sa Villa. Marla. Oh, Marla, anak, ayaw paghuno. Kinala magkabutas lang bayan ni Gabriel. Balik sa Bilya. Oh, Marla, ayaw magbalik si Moagi. Marla, kinala mapugan tiga. Dali, Marla. Dali. Palayo, tiguang! Oh, Ako na ang imong anak! Ako na! dili! Marla! Ako na si Marla! Marla, balik dili! Ako na si Marla! Balik, anak! Oo na siya mamati na ko. Dili na si Marla kasulti ko karon. Mas may buhaton ko ini. Marla, balik dili! Magpareho ta sa demonyong Villa! Kinsa man tagiyan ini mga kwarto. Amblihan ko ni nga parador. Sa manang nasod. Mga munya ka. O mga grapon nga doon ay sud nga. Unsa ba? Mga mananak nga patay na. Gipreserbar. Kinsa magid ka ang tagiyan ini mga kwarto. Si Marla. Nalain na si Marla. Nalain na siya. Mura siya nabuon. Gusto, ang medalyon. Kinamakitaan ko ang medalyon. Minilyon ko no ang bilin ini. Bahala nagdili na kumoyam si Marlay. Basta makuha na ako ang medalyon nga na kaniya. Marla, may balik ka. Tony, salamat kanina ka. Ha? Ako, naibaw bitagid ka nga pinanggata ka. Mao nga, ni ako. Nahibaw ko nga nakagusto ka na ako. Uy, Marla. Uy, ang sanang gibuhat mo, uy. Giubo mo niya mo sinina. Nahibaw ko nga mao kini ang dugay mo nang gipangandoy, Tony. Dili ba? Ha? Pusa, ako na kuning ihatag kanimo. Ang medalyon. Nasa yung liyo ang medalyon. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.